Tuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalosaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Gumikan sa parehong pag-uwan-uwan, pipila ka mga landslide-prone areas sa Dakbayan sa Talisay ang gibantayan. Sama na lang nining tipik sa retaining wall sa barangay Manipis, nahugno gumikan sa kanunay nga pagbundak sa uwan. Wa hinuoy natabunan sa nahugnong yuta ug bato gikan sa maong retaining wall. Ang detalye sa report ni Chona Carion. Gawasan na sinating baha sa Dakbayan sa Talisay, usa sa lain nilang gibantayan maong landslide-prone area sa Dakbayan. Tuod man, may bahin sa yuta ug mga bato-bato nga nangatagak sa kadalanan sa sitio Telepono sa barangay Manipis kagabi. Kini gumikan sa nasinating kanunayng pagbundak sa uwan. Ang maong retaining wall tipik sa road widening project. Swerte kay way miagi sa dihang nahitabo ang pagdahili. Gipahigayon hinuon dayon ang clearing operation sa dapit. Samtang nakasinati usab ug baha ang pipila kadapit sa lungsod sa Minglanilla kagabi. Sa gipadang taho sa usa ka netizen nga mulupyo sa sitio Abono sa barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Gipahibaw ni Jacqueline Nadal nga nagsugod ang baha dihang mibundak ang kusog nga uwan pasado alas 10 kagabi. Sa kasayuran nga iyang gipada kaganihang buntag padayong gibaha ang ilang dapit. Dili kini unang higayon nga gibaha ang sitio Abono sa barangay Tunghaan. Tungod kay sa miaging Agosto, gibahaan usab ang dapit tungod sa kusog nga pagbundak sa uwan. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Ipatawag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang tag-iya sa mga establishment na naka-encroach sa gianan sa tubig nga mo'y nakaingon sa nating pagbaha labi na sa may Mango Avenue. Samtang nasuta sa disaster office nga adunay mga dagkong haligi nga gipabarog sa sapa mismo nga mo'y nakaali sa gianan sa tubig. Ano ang report? Kinsay magdahom nga dula ba di ay sapa kining dapita sa may Mango Avenue nga nakatago ilawom sa mga edipisyo. Sama nining ana sa sulod mismo sa usa ka kananan nga gibangagan sa mga rescuers dihang ilang gipangita ang batanon nga namising sa baha. Ilawom ni ining semento ang sapa. So di gyud nato makita kung wa ni siya gibangagan. So ato ang nasayra nakita diri sa ilawom ang baga kayo daghang mga basura nga usa ni sa mga hinungdan nga nakababag sa tubig niadtong aging gabi nga nakapaawas sa baha dinhi sa may Mango Avenue. Makita sa ilawom nga adunay mga dagkong haligi nga mao'y nakaalis sa tubig ug dinhi nagpundo ang mga basura sama sa mga botelya sa tubig ug uban pa mga plastic product. Kani makita pa ang mga patay baboy nga nangasangit. We have to set an example. I would recommend to Mayor Edgar nga sampulan gini. Kung nay angay gubon para ma-clear ang kasapaan, whether kisita kiya na mga gimig-dispensa, no? Mimando si Mayor Edgardo Labella sa mga tag-iya sa mga establishmento sa pagkuriher sa ilang gihimo aron mahatagan og kasulbaran ang suliran sa pagbaha. Gitahasan nato
si Ramil Ayuman unya ubos unya pag-abag sa Office of the Building Official nga i-identify kanang mga buildings nga nakalati diha sa atong mga creeks nga naay mga obstruction. Lakip sa ipatawag sa mayor ang matighimo og mga bottled water aron mohimo sab og mga pamaagi nga masiguro ang paghipo sa mga empty bottles. Angay siguro natong ipatawag kining mga bottled water manufacturers, makig-meeting kita kanila nga kung mahimo magbutang kitag mga receptacles. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ubay-ubay ang natala nga landslide sa lungsod sa Hagna sa Bohol, gumikan sa halos way puwas nga pag-uwan kagabi. Adunay landslide sa mga barangay sa Malbog, Tubod Monte ug Cambugason. Nangatagak ang yuta og mga tipik nga bato. Maoy nagbabag sa kasada. Nahunlak sab ang yuta sa ubos nining kasada sa barangay Cambugason nga delikado sa mga motorista. Gipahigayon na karon ang clearing operation aron maagian sa mga motorista ang kalsada. Hinuon, wa may nasamdan sa mga insidente apan gipahimangnuan ang mga residente nga magmatngon sa kanunay. Department of Health ug mga local government units nagplano sa pag-usa sa health emergency response. Ilibina dinhi sa Metro Cebu. Nag-inspeksyon sila kaganiha kabahin niini pagsusi sa kaandam sa mga otoridad. Ang report ni Sereno. Bisita kaganiang buntag sa Mandaue City ang mga personnel ug pipila ka opisyales sa DOH-7. Subay kini sa tinguha sa hingpit nga koordinasyon sa mga government agencies sa emergency response. Gibriefing sila sa opisyal sa CDRRMO kabahin sa ilang operasyon ug unsa pay angayang palambuon. Gipresentar sab sa dakbayan ang ilang mga responders nga gibansay sa lain-lain nga kapasidad. Samtang gisusi sab nila ang COVID-19 Tactical Operation Center ug kun unsa sab ang mga pamaagi nga gipatuman dito. Ang head sa contact tracing team, Attorney Julio Cesar Entice, ang nagpasabot sab kanila niini. Matud sa hepe sa Health Emergency Management Staff, kun HEMS sa DOH, giplano ang Common nga Health Emergency Command dinhi sa Metro Cebu. One of the positive reactions based on unsay nahitabo karon, so looking into how prepared we are and in terms of our response. Subay ini, gitinguha ang pagtambayayong sa mga LGUs ug sa National Agency pagresponde sa mga health emergencies. Giklaro hinuon ni Blanco, dili lang kini exclusive sa COVID concerns. One health command no, so mao na nga not just for COVID but later on non-COVID related. Or metro cities o na metro cities? Metro cities from Consolacion to Talisay, but hopefully we can expand to entire Cebu and hopefully entire region. Sa habig sa Mandaue CDRRMO, mangayo sila og katinawan kabahin sa plano sa koordinasyon sab sa ubang LGUs. Kung gikinahanglan, andam hinon sila nga mo responde gawas sa ilang jurisdiksyon. Naay mga neighboring kuan na to, cities or municipalities nga kinahanglan sa atong tabang. So nganong balibaran na to? Among kanan tabangan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Unang adlaw sa pagtugot sa publiko nga makabisita sa mga samang sa Lapu-Lapu City, daghang mga tao ang wa dahil makasud kay Waidang Gate Pass. Si Luan Mirondina sa report. Bisita sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery ang manag-agaw nga sila si Julio Rosales, Alex Igot ug kaubanan. Apan na mauli sila kay walay dalang pase o face shield. Pauli lang. Sunod ng adlaw balik. Niyari may karundaan. Kay mintas tanto wa pa kay tao ba. Ya kay pag-abot mo kay di man pwede di wa kay gitpasigikan sa kuan kumbinto. Wala usab pasudla si Rosaline Armenton bisan kung nagsugod og letter A ang iyang apelyido kay wala usab siya'y dalang pase. Nagpaabot ko sa akong maguwang kay nagpakuha ko gate pass. Kay diri naman sila gikan yan ana man nga pakuha gate pass, so ilaming kuhaan na lang. Daghan gyud ang wala kasulod. Kay naa may tagalagyo-lagyong lugar nga wala masuito sa ato palisi dire. So dili gina pwede makasulod. Amo lang gayran nga ato lang mas kumbinto ug naa mo automatic makabalik mo.
Gilahi ang entrance ug exit sa Roman Catholic Cemetery sa humay-humay aron masiguro ang physical distancing. Higpit usab ang mga health protocols nga gipatuman sama sa pagkuha og temperatura ug may hand washing area nga gimontar. May mga pahinumdum usab nga tumanon ang mga health protocols. Sukwahi sa nangaging mga katuigan, limpyo ug hapsay ang samang kay may mga labayanan sa mga infectious waste sama sa mga nagamit nga face mask. May mga pulis nga gidestino aron pagsigurong hapsay ug malinawon ang pagsud ug gawas sa samang. Samtang gihangyo ni Father Bong Corpus ang dakbayan nga dili na lang ipatuman ang alphabetical order sa apelyido sa tugutang makabisita sa samang sa mga adlawng Lunes hangtod sa Biyernes tungod kay daghan ang nanrabaho man. Kontrolahon lang gihapon hinuon nila ang gidaghanon sa makasulod sa samang. Mukapin sa 7,000 ka mga minatay ang gilubong dinhi sa humay-humay Roman Catholic Cemetery. Apan aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, tag 400 lang ka mga tao ang tugutang makabisita matag 2 ka oras. Magsirin ta, kani akong gidadako mo itong gipasirin nila nga June ang ilang oras pagbisita. So that's the time nga mogawas nila in preparation for the second batch. Bukas ang samang, sugod sa alasay sa buntag, hangtod sa alasay sa gabii. Ug sirad-an kini, sugod sa Oktubre 29, hangtod sa Nobyembre 4. Subli kining buksan, pagka Nobyembre 5. Samtang may upat kami sa usab nga ipahigayon, sulod sa samang matag adlaw. Gawas lang atul sa usa ka semana nga sirado ang samang. Unless kung adunay mando sa atong arsobispo nga magmisa mi diri without the people, so buhaton gyud namo. Pero as of now, ang among nasabutan sa akong team of pastors nga dugangan lang namog misa, daily masses sa parish. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Basement sa usa ka hotel sa may Mango Avenue nasunog kaganang buntag. Mga bumbero naglisod pagsungasong tungod sa bagang aso nga mibuot sa basement. Ano ang report? Baga ug itom nga aso ang misugat sa mga bumbero silang pagresponde sa sunog nga miulbo sa basement sa usa ka hotel sa may Mango Avenue. Kung ato makita, kasamtangang nagmaniobra ang mga bumbero sa pag-penetrate. Unya initially nagsugod kuno ang sunog sa basement area sa hotel. Migamit pa sila og blower aron mahawan ang aso aron masayon silang makapenetrate. Suma sa hotel staff nga pasado alas 8 sa buntag nakadungog sila og buto sa basement ug didto nagsugod ang kayo. Dali nilang gipagawas ang pipila ka mga hotel guest nga gilangkuban usab sa mga frontliners nga gipa-star nila sa ilang establishmento. Mga wiring siguro sir kasi dito man siya naimbuto sa IT room. Sa pakisusi na sayran sa Cebu City Fire Department nga nagsugod ang sunog sa IT room nga gipanagiya sa usa ka telco nga nag-okupar sa basement. Basta IT room ko ni siya nya tungod guro sa pressure mo to pressure sa sud kay confine man ko na siya urag sealed ang room ba. So mo to nakadungog sila buto. Wa na makakatap sa ubang bahin sa hotel ang sunog. Nakontrol ang sunog pasado alas 10 sa buntag ug nidanyos kini og 300,000 pesos. Usa ra gyud ang atong lisod diri sa kay tungod dining mga confined space gyud. Lisod gining confined space kay especially if ato mga bumbero sa diri is wala sila ka suwito sa lugar. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gikan sa kasamtangan nga weak to moderate La Nina phenomenon nga nasinati sa nasod karon ang Pag-asa Visayas. May pahibaw nga posible kining mamahimong strong La Nina, nagpasabot kini nga mas daghan ug kusog nga uwan ang masinati. Ano ang report ni Femery Dumabok? Awhag sa Pag-asa Visayas sa publiko ug sa lokal nga kagamhanan nga mag-amping o dili angayang mo kumpiyansa sa monitoring sa pag-asa sa kalambuan sa La Nina phenomenon. 80% ang probability nga hinay ngadto sa kasarangan lang ang epekto nini sa nasod. Apan, posible usab nga masinati ang strong La Nina. Kung mahitabo kini, mas daghan ug kusog nga pag-uwan-uwan pa ang masinati. Gibanabanang mula na ang La Nina pa hangtod sa Abril sa sunod tuig.
Ibig sabihin po, posibleng up to February, March, April season magtatapos yung ating La Nina in terms of higher probability of more than 60%. Ang isang factor na consider natin yung local leaders, yung action nila, proactive response, and yung publiko, individual, na alam din kung anong gagawin. Kagahapon ang Pag-asa Mactan mitala og 161.4 mm kun 80% na kini sa average rainfall measurement alang sa tibok buwan sa Oktubre nga anaa sa 202.4 mm. Use case kasi yung early warning system natin na binanggit kanina, yung rainfall warning system natin, yung sa rainfall advisory, kung di tayo magtulungan. So we must be proactive in our action. Sa Virtual Climate Forum ganihang buntag, gipasidan-an ang publiko nga posibleng motakboy ang mga waterborne diseases sama sa cholera, leptospirosis ug uban pa nga sagad butumaw sa uwanon nga panahon. Banabana sa Pag-asa Visayas nga posibleng muus-us ang pinakaubos nga temperatura sa 18 degrees Celsius ug 36 degrees Celsius nga labing taas sa ubahing mga adlaw ning tuiga hangtod na sa Marso sunod tuig. Uban ni Rod Brado. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Amping, ampo ug ambit. Kini ang mensahe nga gipalanog ni Arsobispo sa Cebu Jose Palma atol sa Pontifical Mass nga gisaulog ning adlaw sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila sa Dakbayan sa Talisay. Nangayo siya og pagsabot sa hugot nga pagpatuman sa mga health protocols. Si Chona Carion sa report. Sitwasyon sa kapistahan karon sa Dakbayan sa Talisay gumikan sa nasinating pandemya. Ang kaniadtong maghuot ang manimbahay nga mutambong sa misa sa Santa Teresa de Avila Church karon limitado na. Hugot nga gipatuman ang health protocol sa mga musud sa simbahan aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Matag musulod sa simbahan, pangayuan og quarantine pass, kuhaan og body temperature ug mag-sanitize. Adunay mga senior citizen nga gibabagan nga makasud gumikan kay gidid-an man sila, lakip na ang mga minor de edad base sa guidelines sa Interagency Task Force. Sa sud sa simbahan, hugot nga gipatuman ang social ug physical distancing. Si Arsobispo Palma sa iyang bahin nangayo og pagsabot sa mga manimbahay sa striktong pagpatuman sa health protocols tungod og alang man kini sa kaayuhan sa tanan. Sa iyang wali, gipahimug-atan sa Arsobispo nga taliwala ning nasinating pandemya dili angayang kalimtan ang pag-amping, pag-ampo ug pagpaambit. Kay susama man kini sa gipaambit nga mga mithi sa patrona sa Dakbayan nga si Santa Teresa de Avila. Santa Teresa, being the doctor of the church, is the master of prayer. Ang iyang mga gisulat pagtudlo sa kaimportante sa pag-ampo. O tungdo na importante ng eleksyon alang natong tanan panahon sa COVID, ingon ko, ampo, amping, ambit. Ubani rin Nanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Nakuhaan sa video ang grabing kakusog sa bulog sa baha nga migo sa Mandawi City niadtong miaging gabi. Padayong awhag sa mga otoridad sa nimuyo sa mga makuyaw nga lugar nga magmatngon gyud. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, pabilin nga magmaigmat mo kini ang ahog sa mga otoridad taliwa ning di matag-an nga panahon kung kanus amuuan umubaha sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Kuha kini sa usa ka emergency responder sa sitio Pulang Yuta, barangay Alang-alang sa miaging gabi. Sayon-sayon ra kaayong gianod sa kusog nga bulog sa tubig kining duha ka mga tricycle nga nakaparada ra unta. Apektado ang maong dapit human misuyla ang tubig sa Butuanon River gumikan sa kusog nga uwan. Napugnan gyud sa mga responders ang usa ka tricycle samtang ang usa distansya na ang naanuran. Katungadan nadaghan tong karinderya. Plus ana pang gito siya naanod tanan together sa katong duha ka tricycle nangaanod. Nakaparada ko to kay giayo. O karon ang tagiya di naman kakon kay mismo ang tao nga moagi maanod man mo tagi pasagdan lang ang ilang tricycle.
Paghulagway sa CDRRMO, usa sa labing grabing pagbaha ang nahitabo sa syudad ni atong Martes sa gabi. Daghang lugar kuno nga di man unta sagad bahaan ang nakasinati niini. Sama niining mga balay sa Tambis ug Laray sa barangay Umapad nga matud sa mga residente miabot hapit madughan ang giladmon. Gipadayag nila ang importansya sa padayon nga pagmonitor sa kahimtang sa panahon kadtong nagpuyo sa danger zones. Pinakadako nga experience. Kay kadto pa mi kuan nga ang tubig sa Butuanon ni overflow gid siya ngari sa mga kanya. Imagine kataas na ng sa talaan sa Dakbayan, 2,802 ka mga individual tanan ang naapektuhan sa pagbaha. Karon in onset of La Nina, mabinantayon na gid. Amo ginang naman ro may meeting with the mga barangay captains karong hapon. Hopefully ma-address na mo ang mga problema. Ang Mandaue City dunay 123 ka mga personnel sa CDRRMO nga gibahin sa lain-lain nga mga tahas sama sa emergency medical services, search and retrieval, high-angle rescue ug uban pa. Karon sa hulga sa COVID-19, napuno sab kini sa gitutukan sa opisina. Karong hapon bab si Mayor Jonas Cortez nakigmeeting sa mga kapitan ini mga barangay nga gitadlasan sa duha ka major waterways sa Mandaue, ang Butuanon River ug Mahiga Creek. Gihiskutan katong mga hitabong pagbaha unsaon paglikay niini ug katong plano sa mayor pagpahibaw nga mopahigayon ang syudad ug clearing operations ni atong mga nanimuyo niining 3-meter easement zone kan sa mga balay nagbarog ug matud pagikinahanglan nga ma-clear aron malimpyo ang mga kasapaan. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakaplaga na ang lawas sa 16 anyos nga naanod sa baha ni atong miaging gabi sa may General Maximum Avenue ng Dakbayan sa Cebu. Ano ang report? Sa pagpadayon sa retrieval operation, gibangagan nila ang semento nga nakatabo na sa sapaaron. Masuta kung naaba sa ilawom ang 16 anyos. Tuod man milampos ang mga naglangkob sa retrieval team sa pagtultol sa nimutangan sa Batanon. Naipon ang lawas nini sa nagtipunog nga mga basura sa sapa nga ana ilawom sa mga edipisyo. Gihawas ang lawas nini. Giila sa inahan nga ang nabangalang patayng lawas mao ang missing nga Batanon. Ang 16 anyos na anod sa baha ni adtong nakalabayng adlaw sa Dakbayan sa Cebu. Miabot na sa tulo ang nakalas sa baha nga nasinati sa syudad diin usa sa barangay Lorega ug ang laing usa nga nakalas sa barangay Busay. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipatutukan garon sa Dakbayan sa Cebu ang kahimtang sa kabukiran or mga mountain barangay nga nakasinati usab sa pagdahili sa yuta. Girakda nga makikita sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga eksperto sa Mines and Geosciences Bureau aron masuta usab ang kondisyon sa kabukiran. Lakip sa apektado sa paghumok sa yuta tungod sa pag-uwan-uwan ang barangay Malubog, Bunbon, Agsungot ug uban pa nga mga mountain barangays. Gikinahanglan usab ang updated geohazard map sa Dakbayan. Gipang bakit to sila tuwa na sila kasigaran sila mga relatives diha sa kwan. Silang siling mga parentil sa nila. Mga mulupyo sa Maasin City sa Southern Leyte nagpanic buying kaganihang buntag. Sa video nga gipada sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, makita ang taas nga linya sa mga mulupyo sa Maasin City nga namalit sa ilang panginahanglanod. Nahitabo kini sa kahadlok nga ipaubos sila sa lockdown. Kagahapon gipahibaw ni Maasin Mayor National Mercado nga adunay dugang 40 ka mga residente sa Maasin City nga nagpositibo sa COVID-19. Karong hapon laing usa ang nagpositibo nga musumada na sa 69 ka mga COVID-19 confirmed cases. Tungod niini, 21 sa 70 ka mga barangay sa Maasin City ipaubos sa granular lockdown. Subay sa nadawat nga taho, gusto lang maniguro nga may makaon ng mga mulupyo kung mahitabo mang siradan ang mga tindahan. Lockdown na daw pa. Wa may lockdown, kisa may yung nag-lockdown. Wala ka dugo.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gi-lockdown karon ang Hall of Justice o gingon man ang Provincial Jail. Samtang mayor sa lungsod sa Pamplona nga asawa sa gobernador gipasangin lang positibo sa COVID-19. Si Chelo Valiera sa report. Mulungtad sa duha ka adlaw ang lockdown sa Hall of Justice samtang ipahigayon ang disinfection sa mga buhatan niini. Nahimong close contact ang mga staff sa Hall of Justice sa abogado sa Kapitolyo nga nagpositibo sa COVID-19. Gi-lockdown usab ang Negros Oriental Detention and Rehabilitation Center. Human naka-close contact usab sa abogado ang pipila ka persons deprived of liberty. Subay niini gidiliuna ang dalaw hangtod mahuman ang disinfection. Samtang gimakak ni Governor Roel Digamo ang mikatap sa social media nga siya ug ang iyang asawang si Pamplona Mayor Janice Digamo nagpositibo sa COVID-19. Ang mayor uban ang abogado sa Kapitolyo ug ang magtiayong negosyante miadto sa kauluhan. Apan sa swab test, nagpositibo ang abogado ug ang magtiayon. Apan giingon ang abogado lang ug ang magtiayong negosyante ang gibutang sa isolation facility. Matod sa Provincial Health Office nga na swab test ang mayor ug nagnegatibo kini. Lahat ng mga paratang doon sa Facebook ay mali at walang basihan. Kasi po, mayroon tayong result dyan na nag-negative yung wife ko. Pagdating niya dito, naka-ID tayo, NR siya, non-reactive, tapos nag-swab tayo sa kanya. Siya at saka yung tatlo niyang kasama doon sa Manila na swab, negative sila. Chelo Valiera, Balitang Bisdak. Herd immunity posibleng na-develop na sa mga upunganon tungod sa padayong pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19. Si Luan Merondina sa report. Negatibo sa swab test ang 70 ka mga kawani sa duha ka mga hotel nga mo'y unang batch nga napaubos sa swab test. Sukad niadtong Lunes, gisugdan pagpa-swab test ang mga kawani sa mga hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Naantay ni gawas nga resulta karon, negative ra sila. But for the katong drivers na to, ma'am, na human-human na sa atong 3,051 ka drivers, na po tayo nadungag na usa ka buok nag-positive. So, a total of 6 na drivers na ang nag-positive. Karong adlaw, may nadugang nga 7 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawa sa usa ka tricycle driver, may usa-usab ka uniform personnel ang nagpositibo sa virus. May duha usab nga nahimong close contact nga nagpositibo sa COVID-19 ug may 3 nga adunay mga influenza-like illness ug nakonpermar kini sa ilang pagpaubos sa swab test. Hinuon, pabiling taas ang recovery rate sa Dakbayan nga anaa sa 92.4% kay 64 na lang ang aktibong kaso sa COVID-19. Sa kinatibukan, adunay 2,396 ka mga kaso sa COVID-19 ang Dakbayan ug 2,215 niini ang naka-recover. Matod ni Grace Mary Karungay, epidemiologist, posibleng naka-develop na og herd immunity ang mga upunganon. Sin na line ang atong nakita nga nag-positive, so most probably nag-herd immunity na gid ang mga tao. Develop na herd immunity. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sukad gibalik ang pagpatuman sa truck ban sa Dakbayan sa Talisay, kapin usa ka gatos na ka mga truck drivers ang gidakop sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Toda tungod sa kalapasan sa truck ban. Sukad niadtong October 7 hangtod kagahapong adlaw, moabot na sa 125 ka mga trucks ang gihunong sa City Toda o giisyuhan og citation ticket. Ginugwayan na karong nga buwana ang sensus sa human mabalda tungod sa bating panahon o sa pag-ubos sa ubang mga dapit sa granular lockdown. Kapin pa sa 60% ang natapos sa sensus sa mga enumerators sa probinsya tungod kay pipila ka mga enumerators gi-quarantine usab human magpositibo sa COVID-19. Nagkuwang usab ang mga enumerators sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandawi o mismo din sa Dakbayan sa Cebu. Dili
usab basta-basta makasod ang ang ubang mga numerators sa mga dapit nga ubos sa granular lockdown. Laing rason sa ilang pagkalangan mao ang uwanon nga panahon. Hinuod 2% na lang ang kuwang sa Siquijor, 7% usab ang tiwasonon sa Negros Oriental o ingon man sa lalawigan sa Bohol. Mayong buntag sa tanan mo ko nitong weather update karong adlaw nga Webes, October 15, 2020. Kaganhin ng alas 7 sa buntag ang tropical depression nga si Ophel nahimutang sa gilayong 150 kilometers west sa Tanawan City, Batangas. Samtang diri sa Central Visayas ug Western Visayas, makasinati kitag madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa epekto sa habagat. Ang Eastern Visayas karong adlaw makasinatig generally fair weather nga doon nagyapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media account sa Facebook ug Twitter, amo ang YouTube channel ug official website bagong.pagasa.tust.gov.ph. Ug mao katong kahimtang sa panahon gikan diri sa Pag-asa Visayas TUS sa Mactan, kini si Angelica Oronga. Mapalit na sugod ug mga adlaw ang mga tickets alang sa concert ni Asia's multimedia star Alden Richards. Ang iyang concert nga giuluhang Alden's Reality ipahigayon unya sa December 8 isip pagtimaan sa iyang ikanapo katuig sa show business. Kini usab ang labing unang virtual reality concert nga mahitabo dinhi sa Pilipinas. Isip kabahin sa ika-70 katuig nga anibersaryo si GMA ang maong concert i-direct ni Paulo Valenciano ug makita sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Mong ubanin ninyo si Alden Richards mga kapuso sa iyahang concert. Mapalit ang ticket sa www.gmanetwork.com/synergy. Dili lang nagukod sa mga kriminal ang mga pulis, kung dili, mamahimo usab sila nga kasandigan, higala, tiglingaw o instrumento usab sa pagpakuyalap sa pulong sa Ginoo. Kini ang ipakita sa usa ka pulis sa Dakbayan sa Cebu. Pinaagi siyang social media portal. Anang report ni Femery Dumabo. Yes, ikaw igsuon nga gatanaw nga video karon. I know padung nakamato. Kinsay magtuo nga kining usa ka batanang vlogger nga nagsabwag sa iyang pagtuo sa Dios, usa di ay ka pulis. Siya di ay si Police Corporal Judicer Sabanal, 26 anyos, 5 katuig ng pulis ug nadestino karon sa Cebu City Police Office. Iyang gigamit ang social media aron ipakita nga ang pulis dili lang punisher batok sa mulapas sa balaod, apan kay bahosab nga mulingaw. Ning pandemya, ang mga pulis frontliner sab ug ang iyang video nahimong inspirasyon sa kaubanang mga pulis. Sa public nga mogamit sa social media para to spread awareness unsay mga campaign sa atong mga kapulisan, gi-promote sa mo ang PRO7 Regional Director Police Brigadier Albert Ignatius De Firo nga atong mga kapulisan is your amigo cops. Yes. So, instead nga ipanghadlok mi sa mga bata. Uban sa mga videos, gipakita nga sagado sab nilang mga pulis maayo sa pagluto. Inaw nga Ginoo maghatag pa nimo 4 years to come with me. Hilig usab siyang surprises sama sa iyang wedding proposal sa iyang hinigugma. Og pipila sa ilang prank checkpoint, di ay nang hatag og regalo sa mga PUJ driver. Iyang giangkon nga gigamit nilang social media isip usab stress reliever. Maka-promote lang ko, maka-motivate o maka-inspire sa ubang tao, especially karon sa panahon nga naatas pandemic. Gi-introduce si God into the Philippine National Police. So pagkakaroon ma'am, naanami ka ng weekly interactive meeting with pastors, life coaches. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita ka usab ang atong official YouTube channel, GMA Regional TV, o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawa sa nasod nga nakisayon sa mga dagko
ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalosaro ug 71 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.